karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Katuog na lang. Ngano ka kuno? Doon sa nasabti ka. Kuan. Ngano nakita naman sa tika nga nilugsong sa ubos? Unsa? Wa ka kumabuang, Rodel. Sabrina. Wa ka kumasugdi na sa kalibok, Rodel. Ay pagsulti ingon ana Sabrina. Di na mahitabo. Nakita ta ka nga milugsong sa ubos. Sama gud sa una, gisangpita ka pero wa ka mulingi nako. Mura ka lang og wa makadungog. Sabrina, wa ko mulugsong sa ubos. Gikan mi sa karding og analisa nga naglubong sa baboy. Pero Gusto na. Ipahuway ng utok mo. pero Rodel, Shh. Ayaw naghatagig pagtagad ang mga butang ha imong nakita. kung dili man. Ako ning nakita. Apektado ko sa ko nakita kay ikaw ni. Tuhuin na lang ang gisulti ni Analisa nga doppelganger ang imong nakita. Good morning, Ma'am Sabrina. Uy. Buntak naman di ay. Oh, ma'am. Gipasusi ka ni Sir Rodel din sa inyong kwarto, ma'am, kung nagmata na ba ka? Bugat pa gamay ang akong o. Akong abihan ang bintana, ma'am, ha? Para doon ay freskong hangin nga makaso din sa kwarto. Sige. Nagmata na ba si Lolo Elmo, Annalisa? Oh, ma'am. Tuan na sa luyo. Nagbugwal na sa yuta nga himuong garden ni Madam Mercy. Ha? Nagsukod na sila. Kay lisod magod ang porma nga ipahimo ni Madam Mercy. Porma kasing-kasing ang garden. Og narusal ang itanong sa himuong kasing-kasing. Mao ba? At today ko naman sa gawas mamahaw, ma'am. Annalisa, ayaw na. Ngano, ma'am? Unsa may rason kung mo pakita ang mga doppelganger? May nakita na sab ka, Ma'am Sabrina? Nakita ko na si Rodel nga milugsong sa sapa, Annalisa. Pero, dili siya si Rodel. Kay si Rodel nga kumbana, mitungas akong luyo. Ugi ka ni naglubong sa baboy ni Lolo Elmo. Ngano makakita man ko doble ni Rodel, Annalisa? Ngano? Ambot, ma'am. Dili ko makasulti ni mo, ana. Pero, manghinaot lang ta nga dili ni dautan og timailahan ang imo nakita. Parehas na kahakon nimo. Ha? Makakita og mga espiritu, di ba? Makakita og mga patay na, di ba? Oh, ma'am. Pero, Ma'am Sabrina, buhi pa si Sir Rodel. Pero anong makita man ako siya sa lain-laing higayon? Tingali. Mangandam na lang ka sa posibleng mahitabo sa umaabot, ma'am. Unsa? Pero minimos siya makita ang malugsong paingon sa sapa, dili ba? Oh, Kung mauna, posible nga doon ay mensahe ang imo nakita. unsa man sad? Unsa kaning matanga sa mensahe? Dili maayo nga mensahe, ma'am. Bad luck. Unsa? Sige na, Annalisa. Balik na sa imong trabaho. Oh, ma'am. Unsa ka kay nahitabo ining dapita sa unang panahon? Unsa magid ka tinuod ang sugilano na ng sapa sa batlot? Palihog, ipisi kog tubig, Annalisa. Oh, ma'am. Salamat, ha.
Kumusta yung pagkatog, love? Okay naman. Nakatuog na ko, pero... Pero unsa? Wa. Sige na, padayon na sa pagkaon, love. Annalisa, natuog pa ba si mama sa dihang gilili ni mo siya sa kwarto aron mamahaw? Nagmata naman siya, sir. Pero dili pa mo kuno siya mukhaon. Nangaon na day mo? Ma, anong nagbuda man ka? Ma, anong sulob man ka ng Buda? Nganong magbuot man kas akong isulob karon? Ma, mamahaw rata. Kamo di ay ang may sakit sa pagkalimtanon. Ah? Oh. Gusto bitaw ko. Kamo maoy mga limtanon. Ngano di ay, ma? Unsa may nalimtan na mo? Kasal na ko karong adlaw. Wedding anniversary na mo karon ni Felipe. Mao nga mag-celebrate kita. Lingkod una, ma. Dire tabangi ko nga makalingkod, Annalisa. Sa makadihang nagtanga lang kadiha. Ako na, ma. Ayaw na. Si Annalisa ang akong gusto. Ma. Okay. Okay. Naan na, madam. Pwede na ka malingkod. Karon ang labing malipayon akong adlaw sa akong kinabuhi. Ang kasal na mo ni Felipe, ang labing sadya nga panghitabo ni ining dapita. Pinanggaday ka ni Papa Felipe, ma? Oo, pinangga ko niya. Hinungitan ko. Huway makatupong sa iyang pagmahal nako. Pero... Ma. Ma? Mausab karon ang adlaw sa akong kasakit. Ma. Tungod kay nakuhaan ko karong adlaw. Namatay ang unang bunga sa among gugma ni Felipe. May matkuwang ka, Rodel? May maguwang ka, Rodel. Ug siya ang rason kung nganong gipakaslan ko sa imong amahan. Pero namatay siya. Gitangtang siya sa mga demonyo gikan sa akong sabakan. Kaluoy din sa imong maguwang. Ako ang makaluluoy tungod kay ako ang nakuhaan. Ako ang naguol ni Antong Higayuna. Ako ang namatyan ug sa adlaw pa gyud mismo sa akong kasal. Ma. Pasag di ko, Rodel. Gusto ko lang handumon ang malipayon ko mga adlaw. Wa ka malipay, ma. Naguol ka. Pasagdi siya. Sabrina. Kinala mapagawas niya ang tanan niyang gibati. Unsa? Tuwid. Rodel, may mapag-ubanan ko ni mo sa lisod. Unsa? May kinahanglan i-research lang ko para sa akong gisuwat. Sige. Human na itong pamahaw. Oh, inyo kong biyaan sa akong selebrasyon. Dili, ma. Human sa selebrasyon. Una pa may mga lakaw ni Sabrina. Mahimong muuban ka na mo, ma. Naibawag yung ka nga dili ko mahimo mo gawas dinhi sa atong yuta. Nganong dili man mahimo, ma? Dunay mamatay kon mo gawas ko dinhi. Gusto gyud ka nga dunay mamatay, Rodel. Way mamatay, ma. Way mamatay. Ay, amdam na mga butong, madam. Dadadin ang tanang butong. Kay mao ka na ang paborito ni Felipe. Mutabang ko, ma. Carding, ihatod na lang dito sa atubangan ng mga butong. Ma'am Sabrina. Ay, kabangan na ako siya, ma'am. Ayaw na. May importante kong ipangutanan ni mo, Loel mo.
ha? Carding, lakaw na. Ihatod na ng butong dito. Ikaw na ati Manila. Ay, ma'am. Ay, usa man ka nang imong ipangutlanan na ako, Ma'am Sabrina. Lo, sulti ikos tinuod, Bi. May bahay pa nga nasunog niya sa atbang nga bungtod sa pikas tampi sa sapa. Ay, nanong nangutan naman ka, Ma'am Sabrina. Nganong murag nahatlo ka, lo, Elmo? Ay, ma'am. Ay, ayaw nag-diskuting kagahapon. Ay, ilubong na lang ni kalimot. Unsa? Pero nga naman, unsa man gyud problema ining kapita? Nganong dili man mahimong ukayon ang kagahapon? Ay, tungod kay tunay mamatay, ma'am. Kung burhiun pang kagahapon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!